pabukid na puta mga kaidol. Tara, nanay gulang sa kong saging mga kaidol. Tara oh. Ulo na to mga kaidol. O kana linghod pa na diha mga kaidol. Kato kana gulang na gina sa kaay mga kaidol. Nindot kay sa butangan og ginamos mga kaidol. Nya ang ginamos nimo with suka tapos butangan nimo og sili. Aperteng ayusa gyud ang kaon. Dito sa gingan po na diha mga kaidol, dito na sa luyo, abot na sa luyo. Mo diri kana diha mga gagmay pa na diha o kana gagmay. Diri dagko na ni diri kini o. Harbisana na ni diri mga kaidol. Para o. Daghan kini siya bunga diri. Oh. Daghan kini siya bunga dito sa unahan. Daghan pa nag harbisonon diha mga sud semana or sulbulan siguro. Basig katapusan ana, manginaana gid mga kaidol. Estimate ako mga katapusan makaharvest na ta diha mga kaidol. May na lang pang bugas-bugas na to kay basta naata diri sa bukid mga kaidol, makaharvest ta og gamay, bugas man gyud ang atong siguroon. Inaana man nga buhi diri. Kita manggong farmers man nga buhi ta, bisag ginagmay lang atong income, basta ang importante makakaon ta. Inaana ra gyud nga atong paningabuhi diri mga kaidol. Mo na nga kita bisan og kanang muna-muna na natong kapuya, maning kamot lang gyud gihapon ta para ta makaharvest. Kay farmers man ta. Mo na ang kinabuhi diri sa bukid. Mo nang antos-antos lang gyud ta. Pag abot sa mga kung sa gulayon naman pod mga kaidol, 3 months lang to 4 months harvest na ka. Kay dali ra man siya manahon lalo na pagka nang perminting nagaulan, dali ra. Ug sa mais naman pod mga kaidol, 3 months gyapon pataas, mga 3 months to 4 o 3 and a half anana. Harvest na ka sa mais. Ag sa saging mo pinakadugay mga kaidol kay isa ka tuig gyud bago ka makaharvest. Mo nang di basta-basta magsagingan mga kaidol kay dili jud ka basta-basta makakaon. Dugay ka makakaon tungod kay ang imong harvest sa saging manggod kay tanom pa man nimo, dugay kay mo tubo mga kaidol isa ka tuig bago ka makaharvest. Pero ani o perti ng tag-asa kini. Tag-as na. Unya mao pay pagbungan niya 1 year na ni siya mga kaidol. O harbisono na siya mga katapusan harvest na ta ana. Puhon. O ana ra man nga buhi diri sa bukid mga kaidol. Dito tao. Dirita. Sa unahan nay kuan diri. Daghan pa kay diri saging mga kaidol. Daghan kay mig tinanom diri gagmay pang uban. Pero okay lang. Pahit lang gihapon ta. O kana diha o. Nga hagbasunon pa na diha mga kaidol. Tamnanan. Di man makaya tungod sa kabisi. Hinahinay lang ta. Diri oh. Torta mo diri mga kaidol. Ako'y gulayon diri mga kaidol oh. Para nabagnot na po ganig sugod mga kaidol kay wa na pud matiman og hinglo. Akong sitaw diri oh, namunga na. Mo ni kong gulayan diri, tura oh. Na tag-asa kay sig katay mga kaidol, pabunga na pud ni. Akong lugbati oh, tambok ay dahon mga kaidol oh. Oh. Tambok ayo tapa. Oh. Ana ra basta magkugi. Ug sa ko mga followers day, daghang salamat sa inyong suporta. God bless niyo tanan. Bye-bye. Salamat.